Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala magkasama. Atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Mikoy. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay kalaan, atong magtatampo si Mikoy. Kini akong problema bahin na sa kong asawa. Ako mo kini problema lagi kay halos tarang bana mao kini giproblemahan silang asawa. Kada bang kamaldita nga was lugar ba? Pero ano inyong masabtan kung ngano niya ako asawa no? Inaniyo nakapagsugod ang mga pangitabo. Daw ro. Smayo nang ni ako nagsuroy ko. Mga tahi ko ba kay murag Gila ako kini. gila ay naman. Gitawag mo kung nanik na maro ko tiyang kuno pon bubuo. Itari niya katong bubuking ti. Katay ko ba kay murag ibingaw na ko nga ikay mo kanta. Ay larga. Ari tari. Ay murag layo ra kay kala. Ayo na magkikuskusina ni klatiha. Kaya kini pabulit ta gamay na. Ana. Pastas ko rin. Larga. O sa usay mo kataon? Ato ko slasan. Himulbuli. Puro-puro. Bulbuli manok nanik. Ang nanik pa ayo, di mo kabihan to. Bubo kay kill taway. Larga. Nga. Ato ko lasang. Damo si kudlanggam. Kuha kong ali mo pon. Himulbuli. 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 Himulbuli chan. Usa akong gisundang. Kundi ingikan. Ang banyagari ay gilumluman. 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 Samay kalibunan. Usa na usap kang inday nilakan. Kay ki-injeksyonan. In-injeksyon ay sa may bugan. Sa may bugan. Sa may bugan. Sa may bugan. I-injeksyonan. Kuman injeksyonan. Niburot ang tiyan. Himulbuli. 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 Yes! Sakto. Thank you kaya sa iyo pagarya. Oh, dawatan sa niyo. Inom na tayo. Ikaw ulit. Inom na Mami tayo. Koy! Oh, iya. Palitin na ko ito napkin, Ben. Ito sa tindahan. Datong yun ay wings, ha? Pagdali, ha? Nai wings. Himulbuli! Ang gitabunan. Ang gitabunan. Ang gitabunan. Ang gitabunan. Yo, tabunan Oh, sa akin dara, ba? punta, oh. Kuya, ikaw ba? Kuya, wag inuumnugo. Ibida pa dali-dalion. Murang tatawag kag inahan ako. Taon dali-dalion. Matan mo, sa mata ka. Asawa ron, di ka. Di mata ka inahan ako. Adi ay, banday mo tutoy ka na ko ha? Ay, nagtutoy na ko kay di ta ka anak sad. Ay. Tutoy niya ha? Masa ka. Day, Sayla, joke na to, day. Alison kay di mo totoy, day. Day! Pweh! Iahak. Paano mo minaw? Ulita hagi nga sa wahay. Kidot pa! Mauna diha. Imo mo ko nang gipaanad ang asawa mo. Tumanan dayos tanan niyang gusto. Unya di ka magkahimo, magkulos maot dayong naong. Unya mangita nag-away. Sige. Padayon na ko na Mikoy. Madugay no. Palayason ka ng asawa din sa inyo. Kuya, wag. Siya yung palayas ako. Nga naman, siya ay may haris pamilya. Probida sa nana. Limot siya nga. Ako may padre di pamilya. Ako may how din sa mong panimay. Kana. No, Roman di ay na. Ay, ang ano mahadlok mo kag mangisog ng asawa mo. Huwag mangisog na siya, isog ipon. Naura may isog ni mo, pero talawa man kaay kang dako. Ako atay, kanang, di mo kusulus kwarto. Saan na, ha? Unyag di ka pasudlo na may sala, na sofa. Nga no, magana ka diya ba tuhog, be? Sige, tawag subagod, ha? Daan ako sa ospital kay gidinggi ko. So may labot hospital sa inyong away. Di lagi ko masuldos kwarto to. Basta mag-away, me. Di na lang taon na nakawawayon. Sige ko kahig sala, basta awayon na ako. Unya. Dagan kang lamok ni gidinggi na nun ko. Unya, nagtuo kang wa na makaayo ninyo. Ha? Nga no, God? Wa ka pahigda sala. May bawaan na imo nga na idaghang lamok nga nagdagding gidya sa inyo. Ha? Oo, sa Mao ka pasalamat ka nga nahibawaan nga may daghang lamok sa inyo nga nagdagding gi. O karon ha, dinalimpyohan na ninyo inyong luyo. Wa na say mga lamok.
So sa ato patay, mayo gidaywa ko pasudlan sa kong atawa at mong kwarto, no? Oo, nga dili ka ang mahadlok o dili ka pasudlon. Kaya wa na'y daghang lamok sa inyong sala. Oh, uno mo, uno. Oh, wa na'y daghang lamok. Mao nga, sukli nag-asawa mo. Ah, Nag-anadang na siya. tay. Rita gina ko asawa eh. Sige, big trukis niya. Ay, di mo yung mapili. Di palupig. O niya? Uy, Mari, naon sa taon ka? Sige malag pulis maot ang imong naong. Nun sam na. Ya, wala ko pasabot aning kinabuhi, Mari, uy. Uy, nga no good. What's the matter man, Mari? Ambot, ani akong bana. Wala di lami. Uy, alam Mari, nga no good. Ay, basig ko ang timpla. Da, bisag butangan pa magic sarap, di na gid mo talab. Aga, aw, basig nangita na siya karaang style. Kanto bang sa kaniadto ba? Ha, ang hain ba ato Mari pa? Katong bitsin, aji no mo to. Hain na lang na Mari, uy, kay wa na gid bisag unsao nang akong bana, wa na. Ay, di man good, Mari. Abi ni mo, unsay akong namatikdan ninyo, no? Nganong naingon anak mong duha? Ngano day, unsa man matikdan nimo Mari? Kaya pagsigin yung away. Ha? Di man good na maayo, Mari. Makaguba na sa inyong relasyon. Mari, Why relasyon nga magdugay, anak Mari, oy? Basta kanunay mong magsigigaway. saan mo sagod Mari? Nga kana si Mikoy nga akong bana, di namang ginahapit mo gunit sa kong bukton. Oh, kana, sayop na. Dapat, ana, ikaw ang angay mo gunit sa iyang bukton. Dili kay siya. Balim sa nangin mo, oy. Dili gid Mari, basta kay wa na gina siya mulambing nako ay. Mare, maulagi na ang problema diha. Kayon sa man paglambing sa imong bana kon pirmi lang nimo siyang awayon. Ayaw sa gawaya, Mare. Musukol man sad. Ha, natural mo sukol na siya, oy. Kay bana guna nimo. Yun, saon na din ako siya Mari, ha? Saon ako? Istoryahin na ninyo. Pag istorya mo sa imong bana, istoryahin ninyo kanang inyong problema. Mora ni sulbad ang inyong problema, Mari. Tungod kay ang problema dili man na masulbad gud kun dili na ninyo istoryahan. Ay, sawayan ako Mari, ha? Makiistorya ko sa kumbana, makig one-on-one gid ko niya. Kana, one-on-one jud. Mao ginay buhata. Aron ikaw, Mari, bag-o na ang dagan sa inyong kinabuhi. Malinawon og puno na sa pagmahal. Sakto nga akong kumari. Kinala makikistorya kong Mikoy. Kay murag, wala dyan ko kasabot among pag-uyo. Ay, magtingog lang mig mag-away. Hindi ka nimo mag-away. Murag di may kaila. Kay wa miting kanay. Murag nabugnaw na tingali akong bana na ako. Ug ako sad. Wala sa ko kasabot yun. Kinala amo gining maistoryahan. Karon o inig-abot ni Mikoy. Payo kinauli ka namin ko. Amin ko tay. Amin ko. Milagro ko. Karo malang nahitabo ka mo amin ka kanako balik mi ko. Murag dugay-dugay ng mga kay amin-amin dire. Saon tatay, ikaw sa gutay. Sabi ganahan taon mo amin taon mo baho ang kinununan ng kabot. Ay, hangkaw, nituyo ko na. Ha? Ano man? Aron may baw ka nga milang inununan ng sudan. Madi ka kabantay. Aw, di ka ganahan. Di ka ganahan o ginununan day tay? Ay ganahan magko pero ayaw sa ninyo permiha oy. Bisag piniritong isda po ba. Pero ay bisag unsaon limgyud mo madaog pasumbingay. Kanang ako mura nagpasumbingay nga pirmi lang inununan atong sudan. Wala joko ka hinomdom mo sa ilami ang baboy. Wala na. Alimot na ko. Tungkol sa kadugay ng panahon nga wala ko makatilaw og baboy. Kani atol buhi patong inahan mo. Bisag bawal ang baboy ay pero magluto gito siya. Kay dili siya gusto nga malimot may unsay lami ang baboy. Sige lang tay. Sa barat ko sawa ko tay. Antol niya takaon sa kalendarya ni mga paberkal sa may katipunan. Daghan kay lami dito. Na kalderitas, na bakaritas, na kanding ug uban pang adubong porting kagubkuba. O di ba pagkuha lang sudan dito, aron ako lang niya bayad. Ay, wa ko magpili kung sa'y kanunon. Ang ako ba, nga dili man gud maayo nga masubrahan. Kay matod pa nila bisag unsang buta nga basta masubrahan, malabanan, o dili man na maalo. Sige lang tay. Ay kabala ka.
Nagsunod akong pauli. Magdara niya akong sundan para nimo. Oy, Yusa, ato asawa ni mo ay kay ganiha, rato nagsigig pangutana og naabot ka na ba? May mga punta na pa mo siya, nibaw na siya nga, unsa ko rasa mabot. Pakita lang dito, kay basig mag-away na sad mo. Pero may muna tayo. Pero sige lang. Sagdil na siya. Kaya rin sa kwarto, mag-ilis ko. Dong Mikoy, Saman. mahimong mag-istorya ta kadiyot. Ron saman. Pero mag-away sa ta. Kapoy ni kung anong away daw eh. Kung nato silingan, gikapoy paminaw na to, permita mo silingan. Ako labaw na taon ko, sige tag silinghagay din ni kapoy na kayo. Mao gani ato ganing istoryahan no. Sige, ato istoryahan. Ato tang istorya sa ato kwarto na. Tay pangano ato man dito? Pero ay makadungog. Og di nilang day sa salo. Ano na makadungog? Hasta ato mga silingan. Naibawi yan na puno silang mga martis ng atong mga silingan. Naibawi sila mag-away ta kay kadungog sa atong Sige, mayaw-yaw. sige, tana. Ato ta mag-istorya sa tong kwarto. Sa mga itong istoryahan ron. Nakita man gud nako nga murag wa na man ko makasabot sa tong pagpuyo. Di. May kaya di kakita ka na. Abi ko butan lang yun ka. Huwag ka kakita sa itong sitwasyon. Hala kung buta ko ikaw bulhog. Ano? Ha? Mural na rin gawa ni mo, ha? Siwa. Dili maingon ani ang atong pagpuyo kung ikaw mismo muhatag kag respeto sa imong asawa. Puro bida sa istorya. Ya, ikaw niya tag respeto sa imong bata. Ha? Unsa man? Ha? Nakatag ba kag respeto? Wa, di ba? Ikaw ang tingaliwa yung respeto na ko. Ibo mo kumbana, di ba? Siwa, uy pataka man lang kag tabi. O siya pataka. Wa ko pataka. Kaya nga no, respeto na itawag ni mo na yawan kas nagatawa. Balikaso ni mo nga ubad sa akong mga bisita. Kasabaan ni mo tudo-tudo sa way hinungdan. Banghag diri kalit. Banghag ditong sipa kayo. Bang na respeto ni mo? Kung naingon man sa kuana ka na tungod raman sa nimo. O siya tungod ako, ha? Oo. Tungod bitaw nimo. Kay bugnaw ka na kay nako. Wa na ko kabatsyag og kainit sa imong pagmahal sama kani adto. Karon wa na Mikoy. Wa na. As in, wa ka na lambing-lambing nako. Wala kakabatsyag nga liyambing ko ni mo. Lawom kay no batyag. O gani, di ba ko rin mo nga nung nakapukag yun na to? Ang grabe naman so nga. Wala gani ko kadungog nimo nga nag-inday ka nako. Kani adto pulos ka lang inday. Day ko tawi ko kape day. Day sukari ko kay mukaon ko. Day paliti kog shampoo day. Karon wa na. Mutawag gani ka nako pinabundak. Hoy Hilda, paglungag oy. Hilda, imong linabhan nga uwan. Hilda, kuan ana ani. Nausap naman ka. Unsa gusto diyan ni mo be unsa man? Gusto na ako nga mulambing ka. Kanang usulti ka ba nga pulos tamis paminahon. Tamis ka pulos. Kanang nindot paminahon sa tunggan ba. Kanang mo na akong gikinahanglan. Uy. Di ba? Gusto di ka mga tamis nga pulong. Ha? Kana mo na akong gipangita. Nga Kakain akong- ko ana kay nga akong dugay na ibatyag diyan nimo? Oo. Kay wala gyud nimo mahatag diri nako dugay ng panahon. Sige, kung may gusto ni mo. Yan na. Tamis mong gusto. Mao din mo gusto. Sige, dawatan ni. Oh. Unsa man na? Tubol ron. Ha? Unsa din? Dawata ice candy. Ha? Dawatan ng saging matikaan nga napuno sa asukar nga pilit kayo. Dawatan ng asukar nga porte tamisa. Lollipop o duna pa'y uban niya. Nga dunay mga asukar. Dawatan na. Buag ito mo sa. Bugo jud ka wa jud ka kasabot. Midas ni mo. Tamis mo kayo mo gusto taon nilda. Kanang imong tamis hot na nagkaon aron diabetison ka. Tahan pera ni. Kadahan niya ni mo. Bugo sa saon bugo. Sus! Bugo. Iwadaan yung bayan na bisag saon. Gustong maod. Bahala lang kas kinabuhi ni mo. Gusto kang bubuwag. Buwag! Oy, pre. Ano ka? Uy, iso ba niyo kilong? Ano mo na, ha? Alis nga ka sa ilong, men. Waki mercy. Eskida, pre. Paliton ko. Si palito mo. Palit kong hilo. Ang gabi. Hapit sa nga diyo, dali. Pre. Sige. Asam ta. Pre, kung ano siya problema ni mo, ay padaan na, masulba na. Ayaw naman, buhat ka di ba? Ayaw, Sam kay. Magiko ka? Mag-dage ka? Saan lang imong mautang? Gusto ko mag-dance para maday. Sino na, pre? Ha? Imong pamilya, saan na biyan, ha? Normal na problema, pre. Mo na'y nagdaglami sa kinabuhi, ha? Mo na'y lamas Sa kinabuhi? sa kinabuhi. my Kaya ang God. tao, kung may problema, pagkaway lamis kinabuhi, mas maayo pag maghikog. Pre!
Ba't yung kinabuhi way problema, pre, eh? Presa ng mga buang, oh. Kana sila. Kana si... Kana Ayun, kulakaw. Ha? Ano lang pag Migo. Si Migo na ako. Kana punta. Migo na ako. Classmate na ako sa una. Maglagulakaw sa kasada. Karoon, gahubo na tanan. Awan ka ni. Awan ay purol. Maghupo na ka lagi. Awan mo na sila way problema. Gusto ko presa na nila. Maghupo ka tanan. Pre Rumi, ayaw na pre Rumi. Mga ayaw ng buhat nga di maayo, pre. Kay, makasakas kinuha na. Pasagdis lang nga mo ay maghikog. Di lang ikaw, ha? Kinsa ba di mo maghikog? Kinsa gingon mo na? Di ko maghikog, pre, ay. Ayaw, balik ka hilo. Pero dili ka ng hikog na hilo. Dili ka na akong imnon. Saan mo imnon, pre? Ang akong imnon, soft drinks. Ang akong pa imnon, ako asawa. Buti mong hiluan mo, asawa? Oh, pre. Tungod kay kalagot kayo. Napuno na ko. Uy, maayo gidi ay. Di na maayo, pre. Pwede ilista ka asawa? Ilista? Ayaw lang. Binangga ka na ako, asawa, pre. Pero sobra na kanya ko asawa, pre. Wami kalinaw sa among pagpuyo. Perme laming samok! Wa ako kasabot. Ay, pre, mas masamot imo problema kung maoy na imong baton. Ayaw na, mapriso ka. Oh, saan na niya ako, pre? Strahi niyo, strahi. Mausa, pre, ay. Unya, magbago. Basil ba na yung magbago yung masawa, di ba? Pabida, mao na yung magibuhat, pre. Ang istorya mi. Para mahuman, mahusa mi. Pero ni tabo, di sabot, tinuod. Mao nang naglagot kung mayo kay kaaway na sabi. Eh, pre, di man na ingon na makuha din yung gusto ni mong may tabo. Ah, sige lang, strahi na kusab. Ay pag, ay pag unahon nag mga bati, pre. Ang to nga, di masulba di mo problema. Di ko mahunong. Oh, ay pag unahon nag mga bati, aron di sad munong imong mga problema. Pida sa di mo libugan na yung tambag yun. Taon na yung tambag. Ako ara lagi na, pre. Ako ara lagi na. Mga chill lang. Tungod sa tambag sa akong kumpare, nag-istorya ako balik sa akong asawa, pero noon sa lahi naman sa naitabo. Nana. Hilda, mag-istorya ito usab dahi. Alis ako mare. Ibalik man. Usa ko ni. Ha? Ay, Hilda, usa ni. Pagkawa na ayaw ni mo. Usa na? Ha? Usa ni? Ay, abi man ako nilayas na ka. Imo na kong kibiyaan. Mao nga ako na lang gikontrata daan sa Pedro. Sikat, Pida si Pedro. Pag yun, kontrata ka na ang Pedro, Pida. Nga kami na, kundi na kamo balik. Bisa ko sa huwag tinundan. Wakay kapuslanan. Buhi pa imong bana. Imo nang ilisang lain. Napasaylo alang gyud ko, nagtuumang ko nga dayon na imong pagbiya, di na kamo balik ha. Karon na kaunaunan ako, Hilda, ha? Bisan nun saon pa na to. Di ko nagbalik ang kanhian mga kalipay na to. Imo gibuak ang baso sa atong himaya. O bisan nun saon pa nimo. Dili na, kini may balik pa. Mabalik pa oy, upa man nabuak ang baso. O sa'yo mabuak, ha? Mayo na mo pagkakagaya to. Og bildo lagi ang baso, pero kapnudos man tong baso ha. Nabuak. Ay, alam niya! Bida! Mas may pagmulayas ka din sa itong pribay! Kuyo ka itong Pedro! Layas! Waman to na ko sila maabting nga nag-ismeringhoy sila, nagkubhayang sila, pero sangaan nga dito akong kumpare niya diha pag yung sa kwarto na mo, bida. Iyang gipasaka sa abong panimay, suod pag yun sa mong kwarto, sa may buti pa sa buti ha. Iyang yung kong ilisan, mga nakahukom lang ko nga ako siya gipalayas. Karon, sakto ba rin gibuhat ako gipalayas na ko siya? Bam, ang kasuway na baka ani bam? Ate Pres, palihog ng bagi ko ninyo, bi. Utsa man kung kamoy pasultihon. Mikoy. Hello, Lord! Good morning, Lord! Mama Mary, good morning. Salamat sa tanang mga pag-ampo. Ate Pres, good morning, Ate Pres! May adlaw sa tanan, may adlaw gulya. Murag doon naman kayo gipamati. Ipislo ka. Iubog isipon. Karihat, Ate Pres. Ako sa... Ay, paikot. Mga nga... Nalabam, good morning mo niya, Bam. Good morning. Ate Jijin, good morning, Good Ate morning, Jijin. Kuya Alan. Good morning, mga mama. Ate Pres. Okay, ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutas og sugar, ingon man ka ng mga bukol-bukol nato sa itong kalawasan, at unang imnanog Sed Panyawan Herbal Capsule kada adlaw.
Katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom daan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig pa di uto ni mo maughapon, sa gapon kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka mukaon sa imong paniudto. Mausap gihapon sa gabi, sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa daan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang nato na problema aning kidney ug UTI, ayaw na mo kabalaka. Tungod kay duna na itambal, duna na makaayo anang atong kidney ug UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, bas Kugon. Ug sa tanan po na itong mga kaigsunan nga migamit sa itong #1 haplas ang Sedlenamit Oil. Thank you yung kayo ninyong tanan. Kabaw na sayon kung unsa ka epektibo nga ito ang Sedlenamit Oil nga tinuod mo tabang na ito. Huwag tang sa itong panuot pamaol para kitsi kalawasan barikos bens katul kutos sa batan. Disminurias kababayanan ili kay pagyutan sa digi. Kung mga haplas na sa ito ang Sedlenamit Oil nga anara mapalit sa butika. Di ba rin? Tinuna sa butika na kita makapalit pero na agi Facebook page ang Sed Marketing Incorporated ang Panyawan Herbal. Ila lang i-type ang Panyawan Herbal niya makita lang tanang produkto dito sa Sed Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sed Element Oil ug Celebrity Beauty Soap. Labi ng Panyawan Coffee Mix. Oh, the best pero, kayo. pero kung kita, kung layo sa tas butika, nya, sa tas kabukiran na puyo, pwede na kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang ta, pero kamong naas kabukiran, anindot na, o magganahan mo, adtol lang gid mo sa lungsog lang gid mo, kay para makapili mo sa ato ang mga nindot nga mga produkto sa Sed Marketing, labi na gyud sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Ang Sed Panyawan Coffee Mix, labi kay nato imnon, samtang magbaol ta diya sa kabukiran or mag-umma, bata ba? Mauna, nindot kay na imnon, kay kondisyon, kay kapanington, kay kaana nga to ang Sed Panyawan Coffee Mix. The best kay na nato imnon, basta magtrabaho ta. Bam! Kumusta? Good morning, Rodelo, Sambolon, Basiao, San Jose, Negros Oriental. Nga magawat atong tulumanon. Ingon sa Ubaldo Cafecer, Galo Conseleado. Nag-follow sila sa atong tulumanon pinagis sa social media. Salamat kayo. Ingon sa Mr. Leo Plazos, ang organizer din sa SVO kung San Vicente Ferrer Got Talent 2026. Kalayugan, Sorosandingan Island, Luon, Bohol. Abril by size ang grand final. Thank you. Ang ilang weekly elimination magsugod March 7. Sa dili pa sa inyong mga activities, ayaw ka makalimot, ha? Sed Celebrity Couture Beauty Soap. Gamit na sa itong pagpagaligo para nag-wear sa mga make-up, nindot kayo sa pagkaplastar. Sed Celebrity Couture Beauty Soap. Glutathione o papaya extract at mga sangkap ni ini. Ano lang sa natural moisturizer para dali mag-dry ang atong skin. Sed Celebrity Couture Beauty Soap. Kung gusto ka mong magpabilin nga matanon, Sed Celebrity Couture Beauty Soap. Kutis artista, kutis porcelana. Mautana naman sa butika, ha? Mas maayo ka doon na kami magkita din ang Silio Tatak Sed Marketing. Thank you. Ate Pres? Okay, ang sendo na ito karadlawa. Regards ko na ingon si Ma'am Nenen Moreno o si Ricardo Moreno, Ate Perez. Ah. Good morning mo diha, Ma'am Nen, si Ricardo. Atong sinder, Ate Perez, si Dodong Mikoy. Mikoy. Dodong Mikoy. Problema ning Mikoy, Ate Perez, kay palaaway kay asawa. Awayon kasi. Sige sila away, Ate Perez. Di kausa nga, marang nagkalalis na sila. Hastas Mikoy gali, mapalit lang tagilo kay paimno niya yung asawa. Grabe kay Lilita. Paguling Mikoy, Ate Perez, sus, dito magunas Pedro. Gidulgal man yung asawa nga silda. Probidas ni Pedro. Wag ni patawa ni Pedro. Hasta di size ang Diyos Ba? kanib. Grabe ni Pedro, eh. Kondisyon kay ni Pedro, Ate Perez. Tagaan magtiil sa ni Nani sa yung tiil manok nga bugbo kayo. Maumay ipalapwa ang Pedro kanang makatari sa inanik makabihag yung manok bubuk kay tiil. Tagaan sa Pedro. Milibag na akong nanik. Thank you kay Nick. Padadin niya kong bihag rin. Joke rin nanik kay. Binuang ranik. Mauna iya problema ron, Ate Perez. Iya ang ipalaya siyang asawa. Sakto ba kuno iyahang gibuhat? Okay, ang saban ba? Ikaw ba? Ano sa bambino eh? Papahuwaa karon tayo. Ano ba? Kano rin papawaon? Strict talaga ka nang. Papuaon. Unsa to gulyan? Papuaon. Muni atong opening sa tong tambag niya papawaon. Pero kung imo man kong lingion ang mapagbasa karon sa manahabitaw sa atong kuan simbahan, gingon dito nga kadto bitong si David nga nakasala unya silutan siya sa Ginoo kay ningon ang Ginoo kanang naang
gisugo niyang anghel sa kamatayon. 70,000 ang namatay gikan na ng adlaw. Wa pa masapang adlaw hulot pero ningon tadto ng Ginoo gingan yang anghel hunungan na sakto na. Kay ang Ginoo di kuno bisag unsa ka bangis apan manggiluyon. Oh. Sa Old Testament na ba? Sa kanang sa mga reading sa libro ni Samuel. Karon Lucas 1:38. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, matuman unta kanako ang imong gisulti. Padayunon apan lingi ta sa Old Testament sa Kaalam ni Solomon 4. Mas maayo ang pagbaton og dalaygong kinaiya bisan kun ikaw walay anak. Wa pa masalay anak no. Ang imong dalaygong kinaiya ilhon sa ubang mga tao ug sa Dios ug mahinumduman ikaw tungod ini hangtod sa kahangturan. Karon naabtan na siyang bana nga dunay laki. Unsaon man ana? Bisan ko no, ba, wapan niya maabting nga nag-ismiringhoy sila, nagkubhayang sila, pero... Ay, klaro. Lalaki gito niya. Diyan mas kwarto. Ate pres nga, nagkontraktan lang ko da ang Pedro, kaya abin mo bulayas ka. Sa ako nadunggan mo sa paminihatag sa laki. Kanilang uno. Murag bayot. Ginangutan na lagi siya, yung badang, ganun dilataw siya. Ni Ingon mas bambino. Ana da ng bayot, bam. Ana da ng bayot, bam. Di ba madulog lahat yung imihatag? Kaya dili, kaya kami sa imo dawat, ako mangingnon. Kasi pagbuon mo, sayon kong pagkababayot. Balik ta. Kanang naang. Ug ari kang Birhen Maria, puno sa kabuutan. Ha? Di mo yang anak gilansang pagpakong sa lansang sa tubangan sa Ilas Cross. Wag bitaw kisi-kisi. Hila ka siya. Ug uban po inahan, uy. Kisi-kisi, uy. Tekbason tingal yung Ilas Cross. Tungod, wag di makatupong sa kaniya ni Birhen Maria kay matupan niya. So logoon ako sa Ginoo, matuman ta kana akong gisulti. Apay nagabot diri sa Kaalam ni Solomon, mas maayo dalay ko kinaya kay hinumduman ka. Karon. Ug ari tas tawhanong kinaiya papahawa agyod. Pawaon bitaw, tawhanon lang. Okay, ningon nga kinsa nang bayhana. Pawaon na ba mo? O kinsa nang bayhana nga galakaw? Asawa man ng Joel Vince. O asawa din kare asawa na ni Kuan Talpolano. Ay basta naman nagpapil. Mga kanang tigwangan ningon. Usa basta papel kana bangila dugdungog. Ano nagibuhat og basa papel? Ha? Ibuhat ina. Ikaw man saan ka uyab sa site pa ba niya? Nagkaroon. Ka Pedro, di sa Diyos, unsa pre? Ayaw sa. Ha? Amo to rin siya. Nag-discuss ko nung pa-enroll sa mga Kani, sa ako naging mulingi, kas katong gospel reading naging nga, gipapatay sa, gitawag og angel of death. Kana ba? Angel ng bisugos, gino pamatya na. Di amo, 70,000, buntag ko, pay hapon, hulot na. Paningon ng gino, uno nga sa, kay, manggiloy undi sa pagpunsa sa kabangis. Apan nung ganil kita sa uhanon, magliso ta pagdawat. Kani, Mitoy. Mikoy. Mikoy. Dong, Mikoy. Mikoy. Aminaw, Dong. Sakto binangisulti imong papa. Nga maabot ang adlaw ikipapawaw dit inyong bahay. Hiluta lang na Mikoy. Apan. Hilota Mikoy. Nining imong pagabuhaton tanan. Nya di man siya pahilot. Ang asawa. Di kay wa na bugnaw na kuno yang pagtaga. Bugnaw lagi. Wa na gyud. Apan nining tanan. Kung ari kas mapagbasa sa nagsimana, di ba na magino, kamu ang asin o kamu ang suga. Muna sa mga ebanghelyo. Ang buti ni pasabutan ni, giunsa nato pagpaambit atong mga maayong buhat ngadto sa atong mga anak o ngadto sa atong mga igsoon aron makahimo sa silang mamaayo. Entonces, nagdaig ta sa atong kahitasan. Kay suga man ka, di ba? Layo ra kayo sugag asin. Magkuyog man na kay suga para hayag. Ang asin para sa minidot og timpla. Ikaw kay jabi ko tison ka man asukar bay. Tama na pera dito lumanot. Tulad ko ay puzzle, Tihon. RMN. And ayan guys, nadunggan ninyo ang konakwang pasultihon no kaagi ni Mikoy guys nga away, sigig away guys no sa iyang asawa, which is very common yun at kay diri guys no nga storya diri sa konakwang pasultihon. And here we go again guys, mamati ko guys no para may mga to og reaction. Tunga nga part guys. Nagistorya ang duha guys no, masinsinan ito sa kwarto. Og ilang gibot ilang ko ano gisay-say ang ilang mga kakulian, ilang mga kuan guys no, mga flows sa ilang relasyon. Kay basin pa daig madala pag istorya. Pero unsa kay outcome ato guys no, nadala pagaghilot ang ilang relasyon ay basin og magbuwag sila. Diha nga part guys no, mo enter.
While maghinlo ko guys sa bulinaw kay magkilaw ko baha kay bulinaw rong guys 200 ang kilo. 1/4 ra akong gipalit no. Iwadaan, may hanap sa usaon. Gusto na ako. Hala, kas kinabuhi ni mo. Gusto kang bumuwag. Aw, buwag! Oy, pre. Ano ka? Uy, iso pa din mo kilong. Ano mo na, ha? Alis nga ka sa ilong. Wakil mercy. Eskina, pre, paliton ko. Siyempre ito mo. Palit kong hilo. Ang gabi. Hapit sa ka diyo, dali. Pre. Sige. Asap ta. Pre, kung sa'y problema ni mo, ay padana, masulba na. Ayaw na, buhat na di ba? Ayaw, samgay. Maghiko ka? Mag-dance ka? Saan lang imong mautang? Gusto ko mag-dance para maday. Doon na, pre. Ha? Imong pamilya, saan na ba yan, ha? Normal na problema, pre. Mo na'y nagdaglami sa kinabuhi, ha? Mo na'y lamas Sa kinabuhi. sa kinabuhi. Kaya ang tao, Oni guys, bulinaw oh, grabe ka presko guys. Ako ning hinluan no. Kay magkilaw ko, gimingaw na jud kog kinilaw guys oy. Bisag unsa nga kinilaw guys, makatamban man, bulinaw. Saon to mga naging adlaw guys na sub-sub man ko sa trabaho. Por nakadesisyon ako guys no nga mohawa. Gimingaw ko sa akong lifestyle kani adto no. Ano nang baliktas sa dating gawin no. Full time na ko guys sa akong YouTube channel. Upload no para tuloy-tuloy inyong pagpamati o dili na malangan ang sunod pang mga sumpay or else mabiyaan ka sa uban. kung may problema, pagkaway lamis kinabuhi, mas maayo pag maghikog. PXDC RMN. Sa po to yung barkada guys imbis kay yang i-comfort no tagaan niya og words of inspiration para padasig bas kinabuhi no, sa badong nga gisamutan naman noon may pa kuno maghiko kung ana magaling nga gubot ang ilang relasyon sa kuan sa una lang ganing ni Koy guys may paguro dili siya mo ano dili siya mo sanong siya mga barkada kay miski tagaan og kadasig pero musamot naman noon pasamot ay nako ni pilit guys natuluan og tubig akong cellphone guys nagpilit na matuplok na to matiwas guys no ko ang na to matiwas ang atong reaction video so unsa gahay outcome ato guys no sa ilang panagistoryahay sa iyang barkada ihabag aning awayo anong ingato man ang tambag niya guys na maghikog naman noon guys oh kinilaw nga ayan bulinaw siya guys pero doon ay sagol nga tamban presko kayong bulinaw guys for 200 pesos nga kilo sa bulinaw mahal ba or sakto lang mahal siya guys eh miski tunga sa kilo ka na kung paliton kung brato lang karon 1/4 na lang yun guys kaya di makaya sa budget so, kung magkilaw ta guys no bisag bulinaw lang pa nindot yun nung akwaan siya o tinai ando na to siya tinain no para dili pait
Kay sayod ta hugaw ang tinai guys. So expose na to. Thank you guys. And ayan guys, nadunggan ninyo ang ako ang pasultihon no kaagi ni Mikoy guys nga away sigig away guys no sa iyang asawa, which is very common yun at kay diri guys no nga storya diri sa ako ang pasultihon. And here we go again guys, mamati ko guys no para may mga to og reaction. Ano ako tunga nga part guys. Nagistorya ang duha guys no, masinsinan ito sa kwarto. Og ilang gibot ilang ko ano gisay-say ang ilang mga kakulian, ilang mga kuan guys no, mga flaws sa ilang relasyon. Kay basin pa daig madala pag istorya. Pero unsa kay outcome ato guys no, nadala pag aghilot ang ilang relasyon ay basin og magbuwag sila. Diha nga part guys no, mo enter. While maghinlo ko guys sa bulinaw kay magkilaw ko baha kay bulinaw rong guys 200 ang kilo. 1/4 ra akong gipalit no. Iwadan may hanap sa usaw. Gusto na ako. Hala kas kinabuhi nimo. Gusto kang mabuwag. Buwag. Oy, pre. Ano ka? Uy, iso pa din mo kilong. Ano mo na, ha? Alis nga ka sa ilong. Wakil mercy. Eskina pre, paliton ko. Si baliktong mo. Palit kong hilo. Ang gabi. Hapit sa nga diyo, dali. Pre. Sige. Asap ta. Pre, kung sa'y problema ni mo, ay padana, masulba na. Ayaw naman, buhat na diba? Ayaw, samgay. Maghiko ka? Mag-dance ka? Saan lang imong mga utang? Gusto ko mag-dance para maday. Doon na, pre. Ha? Imong pamilya, saan na ba yan, ha? Normal na problema, pre. Mo na nagdaglami sa kinabuhi, ha? Mo na lamas Sa kinabuhi? sa kinabuhi. Kaya ang tao, Oni guys, bulinaw oh, grabe ka presko guys. Ako ning hinluan no. Kay magkilaw ko, gimingaw na jud kog kinilaw guys oy. Bisa kung sa nga kinilaw guys, makatamban man, bulinaw. Saon to mga naging adlaw guys na sub man ko sa trabaho. Por nakadesisyon ako guys no nga mohawa. Gimingaw ko sa akong lifestyle kani adto no. Ano nang baliktas sa dating gawin no. Full time na ko guys sa akong YouTube channel. Upload no para tuloy-tuloy inyong pagpamati o dili na malangan ang sunod pang mga sumpay or else mabiyaan ka sa uban. kung may problema, pagkaway lamis kinabuhi, mas maayo pag maghikog. PXDC RMN. Sa po to yung barkada guys, imbis kay yang i-comfort no, tagaan niya og words of inspiration para padasig bas kinabuhi no, sa badong nga gisamutan naman noon may pa kuno maghikog kung ana magani nga gubot ang ilang relasyon sa kuan sa una lang ganing Mikoy guys, may paguro dili siya mo ano dili siya mo sanong siya mga barkada kay miski tagaan og kadasig pero musamot naman noon pasamot. Ay nako ni pilit guys. Natuluan og tubig akong cellphone guys, nagpilit.
tuklok na to matiwas guys no ko ang na to matiwas ang atong reaction video. So unsa gahay outcome ato guys no sa ilang panagistoryahay sa iyang barkada, ihabag aning awayo anong ingato man ang tambag niya guys na maghikog naman noon guys. Oh, kinilaw nga, ayan, bulinaw siya guys, pero doon ay sagol nga tamban. Presko kayong bulinaw guys for 200 pesos nga kilo sa bulinaw, mahal ba or sakto lang? Mahal siya guys eh. Miskay tunga sa kilo kana kung paliton kung brato lang, karon 1/4 na lang yun guys, kaya di makaya sa budget. So, kung magkilaw ta guys no, bisag bulinaw lang pa nindot yun nung akwaan siya og tinai. O ando na to siya tinai no para dili pait kay sayod ta hugaw ang tinai guys. So expose na to. Thank you guys.